Nganong mag-ampo pa man para sa mga patay. Maluwas pa ba di ay ang ilang kalag, bisan daotan ang ilang binuhatan dinhi sa kalibutan? Atong sabton kini sumala sa pagtulunan sa simbahan sa Katoliko. Ang pag-ampo para sa mga kalag sa mga namatay maoy usa ka buhat sa gugma ug kaluoy. Dili nato sila kalimtan human sa kamatayon, kay nagtuo kita nga ang ilang mga kalag nanginahanglan pa sa paghinlo aron makasulod sa langit. Mao kini ang purgatorio, usa ka kahimtang diin ang kalag gipahinlo sa mga sala nga dili mortal o sa mga silot nga wala pa bayri dinhi sa kalibutan. Sa Biblia atong mabasa kini, maayo ug matarong nga buhat ang pag-ampo alang sa mga patay aron sila maluwas sa ilang mga sala. Maluwas pa ba sila bisan dautan sila dinhi sa kalibutan? Depende kini sa kahimtang sa ilang kalag sa kamatayon. Kung namatay sila nga may mortal nga sala ug wala maghinulsol, dili na makasulod sa langit. Apan kung naghimo sila og mga sala, apan may kahayag sa pagtuo ug may paghinulsol sa katapusan, adunay paglaom nga sila magkaagi sa purgatorio aron mapahinlo ug makasulod sa kaharian sa Dios. Busa ang pag-ampo sa buhi makatabang kanila, tungod kay ang mga pag-ampo misa ug buhat sa kaluoy nga atong ihatag alang kanila mahimong usa ka halad sa Ginoo para sa ilang kaluwasan. Nganuman nga kinahanglan pa ang atong tabang kung naana sila'y destinasyon. Ang kalag sa purgatorio dili na makapangayo og tabang para sa iyang kaugalingon. Apan ang mga buhi makahatag niini pinaagi sa pag-ampo, paghalad sa misa, pagbuhat ug kaluoy. Kini mga buhat nagpakita sa pakig-uban sa lawas ni Kristo nga mao ang simbahan. Mga buhi, mga kalag sa purgatorio ug mga balaan sa langit. Sa laktod, ang pag-ampo para sa patay dili sayang, kay kini nagpakita sa atong gugma ug paglaom. Ang kaluwasan buluhaton gihapon sa grasya sa Dios, ug kita mahimong kabahin niini pinaagi sa pag-ampo alang kanila. Ang tinuod, ang kalag sa impyerno dili na maluwas. Ang simbahan nagtudlo nga ang paghukom sa Ginoo human sa kamatayon permanente na. Kung ang kalag gibulag sa Dios tungod sa mortal nga mga sala nga wala niya hinulsuli, wala na siya'y higayon nga maluwas. Busa kung naagayod sa impyerno ang kalag, dili na siya makabaton o kaayuhan gikan sa atong pag-ampo. Apan dili gayud masayang ang pag-ampo. Bisan pa man ug ang usa ka kalag nga imong giampuan tuwa na sa impyerno, ang imong pag-ampo dili mawala sa walay pulos. Ang Ginoo dili mag-usik sa usa ka tinuoray nga pag-ampo
Ang grasya nga imong gihalad iyang ibalhin ngadto sa lain nga kalag nga nanginahanglan. Pananglitan, usa ka kalag sa purgatorio nga walay nag-ampo para kaniya o bisan ikaw mismo o imong pamilya mahimong makadawat sa grasya gikan niadtong pag-ampo. Ang simbahan nagatuo nga ang tanang maayong buhat ug pag-ampo dili gayud mawala. Kung dili makatabang sa usa ka kalag, ang Dios muhatag niini sa lain nga nanginahanglan. Ang pag-ampo usa ka buhat sa paglaom o pagsalig sa kaluoy sa Dios. Wala man kitay kahibalo kung asa na gayud ang kalag sa atong gipang-ampuan. Ang Ginoo ra ang makahukom. Busa ang pag-ampo usa ka pamaagi sa pagsalig sa iyang hustisya ug kaluoy. Makapahimulos kita niini tungod kay ang pag-ampo nagbag-o usab sa atong kaugalingon. Nagpalig-on sa atong pagtuo, paglaom o gugma. Sa lagtod, kung sa impyerno na gayud ang kalag, dili na siya maluwas. Apan dili masayang ang atong pag-ampo kay ang Ginoo gamiton gihapon ang imong halad alang sa uban nga kalag o alang nimo mismo. Busa padayon lang sa pag-ampo kay kini buhat sa gugma ug paglaom ug ang Ginoo dili gayud magpasagad sa gugmang pinud-anay. Ang pag-ampo alang sa mga kalag nga walay nag-ampo. Ginoo, akong Diyos, nagduol ako kanimo uban sa pag-ampo ug paglaom. Akong gihalad kanimo karon ang akong pag-ampo alang sa tanang kalag nga nag-antos sa purgatorio. Ilabi na katong walay usa nga nag-ampo alang kanila. Ginoo, ikaw ang puno sa kaluoy ug gugma. Hinluoy sila sa ilang mga sala ug ihatag kanila ang kahayag nga walay katapusan. Hupay ang ilang kasakit o patalinhugi nga makakita sila sa imong himaya. Ug kung adunay kalag nga wala pa makakaplag sa imong kaluoy, ihatag kanila ang grasya sa paghinusol ug pagtuo bisan sa ilang katapusan nga higayon. Salamat Ginoo, kay bisan kami makasasala, gihatagan mo kami og kahigayunan sa pagtabang sa uban, pinaagi sa pag-ampo. Kaluy kami Ginoo ug ang tanan nga kalag nga nanginahanglan sa imong kaluoy. Amen.